Nakaangkon og bunog sa bukon ug tuong abaga ang usa ka minor de edad human gisumbag gamit ang improvised brass knuckles kunpit sa korno. Nahitabo ang insidente bandang alas 4 Huwebes sa hapon sa Barangay Matina Playa, Davao City. Gila ang biktima nga si alias Justin, 15 anyos, estudyante ug residente sa Kawayan Drive, Lanzona. Subay sa report sa kapulisan nga miyembro sa Icolad Police Station 15, igo lang mibadlong ang biktima sa nahitabong bullying apan siya hinuon ang gidapatan sa nang bullying nga minor de edad sab. Milakaw sumala pa ang suspect apan mibalik og nagdalan na og pit sa korno mao nga nasigundahan ang pagpangdapat nini sa biktima. Daling misibat ang bully nga suspect apan nabilin ang gigamit nga hinagiban. Nakita ko na po ang sitwasyon sa bata na siya minor nga igo sa diris banda sa iyang sa kamot, pero sa akong tanaw gamay raman po siya ta epekto daw to sa pagsagang niya sa kahoy na naay lansang daw sa tumoy nga gibutang sa iyang nakalaban dito sa ang dapita. Gingong dunay grupo ang nang dapat nga suspect. Matod pa na aday kuan kanang dili minor nga involved ni atake jud sa iya mga tulo ka pero naday mga grupo pa nga lookout lang pero wala sa area pero mao lagi daw to sama sa istorya niya if jud daw na pay mga backup nga sa palibot lang. Gikumpirma sa barangay nga mga residente nila ang mga nalambigit sa kagubot sa Lanzona ug ang ubang nalambigit dili minor de edad nga responsable. Gina-match up sumala pa sa hamto nga uyuan sa suspect ang mga minor dayon sungugon hangtod sa musangko nga mag-away kini. Naay isa nga involved nga katong uyuan sa nagdunggab kuno kuan mo to dili minor mo tong ginano sa pulis. Ang jud daw ang nagasugo jud daw katong uyuan nga dili na minor. Dili daw to musukol tong isa ka ginapugos din nga pasukulo ginapangitaan niya match nga pasumbaga yung Matud sa barangay, istambayanan og mga batanon ang lugar ug dunay mga higayon nga mapakgang nila ang posibleng pagulbo sa riot. Ginasubay na sa kapulisan ang nahitabo, partikular ang Women and Children Protection Desk aron matimbang kung unsa ang tulubagon sa bully nga ginapangita sa mga pulis kauban ang taga-barangay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.